Feeling bata da. Inahi, hi. Hi. Yami sa plaza sa unsa man ni siya? Plaza, Veterans Plaza no? Sa Veterans Plaza sa Baybay City. Veterans Plaza sa Baybay City. Kinsa man ni siya? Kinsa man ni siya? Dong. Ay doon kalingawan dire ini ka Sundays. Ganang ko sa bata. Ka-cute sa bata. Nagbaktas may kay mo palit ko ng pizza akong anak. Nagbaktas may. Ako gipabaktas ako mga anak. Okay. Kaya karon mag-exercise kana nagko nag ilang tiyan. Pas-pas ni. Wahi sikod saki. Pwede nyo i-picture ko screen. Ako silang ipasakripisyo kaya ma-experience silang baktas sila. Okay. Ako silang gi-challenge. Palitan sila ng pizza basta mubaktas. Sige. Feeling bata ko ha. Feeling bata da. Hala, ambak pa more. Mauna, mauna. Uy, atik-atik ganito, ahora kagi prank. Okay, bye.